Bakit? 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 Nyamanan. Bakit ka manin nga bakit? Bakit kita tilawagan? Bakit? Bakit kita ka tilog atal daw? Bakit? Lagi pa anak san? Bakit? Gipan nga. Ay naapo lakay. Tagaminti kong kunak kanyam ide. Tikong kunak kanyam ide. Isardeng mo ti aginom lakay. Isardeng mo ti aginom. Tasikan po ti kakaasi. Di ta kaiinom mo. Anya ngay tatadi ka mo dumdum ngag. Surut-surut mo latadagi ta kakadum nga agin inuman ti ara. Ay apo nya ngay tata. Di nagsakit ka. Ay naapo. Nya ngay tata. Ada maitutulong dagita. Kay ninumam ide. Anto pa nga makit-kita ti rupadan. Pulos handan to pa yung may mga bisita kanya mo. Tata tagsakit ka. Sino ti marigrigatan? Siyak nga asawam. Siyak nga asawam nga han mo nga dinangdangag ide. Kung kunak kanyam nga isardeng mo ti uminom ti arak. Isardeng mo ti uminom ti arak. Di nakmat dangdanggan. Ay naapo. Anya nga itatan. Di siyak ti maproblemaan. Awan lakit bakit? Nay kamot na kayo na yan. Bakit? Nagadol-lagarot ti parikot ko. Manungat ba kailang mahal ka? Kanay, matayak garodan bakal. Makayak karudon bakit? Sino ti makin basol siyak? Siyak nga ta. Basol mo day tata, di ka dimdim nga. Ay naapo, bawawalan ka ide nga may na. Perme. Surutom dagita mainom. Mapo, anya nga tata. Kasla ka lang maibusan ti arak ide, anya nga tata. Di day taatay mo, tinaibusan. Bakit? Isa ka dagong gugatay. Bakit namat-matayak? Ano ba ang lagi ti anak ta? Bakit? Nagjajedinguan tayo bakit? Kinuwag bakit? Nagijay baboy bakit? Lapay dagita kaawanan. Nailakon ata pinang paagas mo. Ay, nababagay. Nagagipanag san bakit? Nagkikita tilawagan bakit? Bakit? Paysa dita? Paysa? Nagkatan bakit? Kuri ka lakay. Nagkatan bakit? Nagkatan tilawagan. Nagkatan gamang sandugan niya bakit? Nakikita ko tayo may isang lalaki bakit? Nga nakasakay ti may isang nalagbaga nga kabalyo bakit? Lakay! Apa sumasamakit kita? Ano lagi? Saan mo na ba kakabalik? Bakit? Sinahan na bakit? Naimbaga ko na bakit? Himala bakit? Naimbaga ko na bakit? It's a miracle drawing! Nya! Anak ka ng pu.